Butuan City LGU gipangandaman ang posibleng kadaot ngatod sa bagyong Auring samtang sa Balabagan, Lanao del Sur usa ka kahoy ang natumba tungod sa kusog nga hangin. Ani ang report. Karon pa lang nakasinati na og mga pag-ulan ang Butuan City epekto sa bagyong Auring nga anaa silangan sa Mindanao. Tungod niini, nakaalerto na ang Butuan City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO sa mga posibleng kadaot nga hatod sa bagyong Auring nga posibleng maglandfall karong Sabado ugha sa Domingo sa Caraga Region. Giandam na sab sa Butuan LGU ang ilang mga evacuation center ug emergency operation center aron mapahimangnuan gilayon ang katawhan nga kinahanglan na nga mobakwit. Nagmeeting na usab ang mga opisyales alang sa ilang mamahimong aksyon kuno galing makasinati ang syudad og mga pagbaha, landslide ug kusog nga hangin. Naabisuhan na sab ang katawhan sa paabutay nga bagyo. Sa Balabagan, Lanao del Sur, nalukat kining dakong punuan sa kahoy sa kilid sa kalsada sa coastal area sa Barangay Bomba sa Maong Lungsod. Kini tungod sa kusog nga hangin ug ulan nga epekto sa bagyong Auring. Natumba ang punuan sa poste sa kuryente hinungdan nga nawad-an og supply sa kuryente ang lugar. Hinuon paspas nga miresponde ang Balabagan LGU ug Lanao del Sur Electric Cooperative kon Lasureco aron matanggal ang kahoy ug mabalik ang supply sa kuryente sa lugar. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.